Kapuso, usa ka bag-ong bagyo ang gibantayan karon sa PAGASA sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Matod sa PAGASA, usa kini ka tropical depression nga nasigpatan sa gilay-ong 2,820 kilometers east-northeast sa Extreme Northern Luzon. Aduna kini gikusgong sa hangin nga moabot sa 55 kilometers per hour. Base sa wind forecast sa Metro Weather, posible nga mas mukusog ang naasoy bagyo sa musunod nga mga adlaw aban ubos ang tsansa nga makasud kini sa Philippine Area of Responsibility. Posibleng mulandfall kini paingon sa nasod sa Japan. Apan kay anaa pa man sa kadagatan ang bagyo, posibleng mausab pa ang lihok niini. Sa pakaron, ang hanging habagat ug localized thunderstorms ang padayong nakaapekto sa atong nasod. Kini base sa PAGASA. Dinhi sa Central ug Eastern Visayas, gipanglagtawan ang maayong panahon karong adlaw. Ubos usab ang tsansa sa pag-uwan gawas lang sa bahin sa Negros ug Samar provinces. Kini base sa rainfall forecast sa Metro Weather.